Buwag lagi. Asa ka? Labon ba na kagiinan ka na nga? Jol. Ako mo tayo sayaw Ay, to. sayaw. Di ba sa musukot? Di man. Ganon, sayaw. Karang kadingding ko. Ang kitang sayaw. Okay. Ay, kay natural ba na? Ako na yung mga kapatid ka kana na. Ah, si Kuan ba? Sino ba ito? Ray Ray. Ray Ray. Napayiplat na si DJ Pay. Ay, napariplat si DJ Pay Lerner. Si Halo sa mga. Okay, bangko na kayo ba na? Kailan ka na doon? Ay, kadala sila. Puro mga puro ang dugan. Pugot ko ko. No, atong bro. Wala na kita og lusot ko sila. Ilaw ko ko lusot. Wala nga lang, Lerner mo ba yun kay halos magugusom. How kina din? Baka nanguwag ka, uwagan ka na ko, brikat ka, wala ko na. Brikat ka ro, gingnan. Ang si Joey di ay wala mo gara. Pero inga inga giingan ka ko lang. Oy, kapaliplat si Jojo ni Arnel. Eh, tsaw ba Arnel? Marise, masagpaan ang gitong gisumbo ko nga deng. Perting ko kung katigura ka ba? Di pa kawo katiguang naman ka nga pugi kay buot. Natural man ang gala mo baylo mo pala bir. Pagyog, mga ulitaw, hingapin mo baylo na po. Eh, nanganggay, oy, mga ulitaw, hingapin mo inabot. Labon nga giinan ka na. Kita'y manayaw. Oh, dahil dayon. Oh, di ka musugot. Ha? Pag-abot sa truck ng silin, bibiyaan ho, bali ko bisaan karon. Kurin masakay ng tikab. Pag-abot ito, yes, to, posto, kuno, di, ay, nabukusog, kawaw, katiguang, kawakay, buot. Basta mga sapatos. Ang sapatos mabasa. Di, nalipay gito siya ba? Nana, nana, nan. Sa una na naman ang gana, sa una ko ginang ikay, nana, gina. Ingon sa Joe, si Arne, kaya mo kumukul sa una. Si Arne Joe, napasay-saway, Joe, patingka ko.